Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Normal na gid ang naong saray na. Ganina luspad kaayo siya. Pero karon namuwa siya. Ang ano ka ang kalit mong nausab ang iyang panit? Oh, uy. May sundaw sa hari nga misod. Oh, unsa imong tuyo? Digay! Digay, ako ni. Si Elmo. Oh, Elmo? Hmm? Salamat nga okay ra ka. Si Tatay Andoy hain man. Okay na siya. Nakatago raming tarong. Oh, basing gigutom ka. Kanaaning saging, oh. Ha? Gidadaan ko ni mog saging? Utang. Okay ba sino? Gigutom na ka. May saging din he? Ay, do na, oy. Daghan kayo. Sige na, kanaan na na. Salamat ini ha. Pero onya na nin ako kanon. Kaon na. Kanaan na na. Karon, ha? Almo, abi nimo, dili ko ganahan og saging. Unsa? Dili ka ganahan og saging? Unsa day putasa ang ganahan nimo, ha? Ganahan ko og marang. Oh. Marang? Oh, Uy, mo nang akong ganahan. Pero ako gyapon ning kanon ng saging. tilawi lang una na. Sa di pa na malawos ba? Almo sa ako ning giingon. Kanon rin ako unya. Idunganin ako sa panihapon. Pero, ano man di kung karon na lang ni mo kanon di ay. Mas maayo nang makakita ko nga imo na ginang kanon ug dili ihatag sa lain. Nga naman di ay. Unsa man ka espesyal ning saginga? Kuan, tamis man gud na kayo ng saginga. Hinugnas punuan matud pa sa naghatag na kuana. Doon na di kasagingan din he? Kuan, ang mga ngayam ang nanguhaan ng maong saging. Mao ba? Sige na, kanaan na na. Almo, unya na lagi nin ako kanon. Sundaw. Oh. Unsay imong gibuhat dinhi? Lakaw na sa daw. Salamat nining saging akong gipangayo. Oo. Nangayo ka di ay og prutas sa sundaw. Oh, mao nga akong gihatagan og saging. Maayo kay ni akaharing burak. Tanawa ang naong saray na. Oh, may kulor na ang iyang naong. Buhi na kayo siya tanawon. Kalit siyang nausap. O sa may gibuhat nimo aron mausap ang kulor sa iyang api. Wa man. Igo ra ko nakiksulti niya. No, sama nito. Magunta man tayo. Kano la? Ani lang ka? Dini lang ka? Asa naman sa deka? Biyaan na sa kunin mo? Saan ni siya magsusigos palibot? Ano bang? Masigurado na ko nga safety ta. Saan ka eh? Lidig man ba ako kalimot ka? Ako ang angay nga maglihok-lihok kanunay. Ikaw ha, may balik na sa kanin mo kagaraon ha. Garaon! So naman taon ka la? Sabtalagi ko. Sige, diya ka lang. Pahuway des dayon. Usan! Pahuway des lang. Ingatang Pahuway og laom. to. Pahuway og laom. Kailang inanok ba? Sige, una ko. Di mo ko mahimutang ha. O pasinig kayo ng bana mo. Balik ko na ko siya sa kwarto sa Reyna. Oh, uy. May sundaw nga nagbarog-barog sa gawas. Iyay. Di pa ko gawasan ng among kwartong way putahan ha. Nikay, gibati ko nga ikaw na yun ang makapamata sa kuray. Oh, ha? Sige, padayon sa pagpakigsulti ka niya. Pero dili ko maniguro nga makamatagit siya ha, mahal nga hari. Ang pirlas, gamitin sa pirlas ang akuray na. Gigunitan ko na siya, pero wa siya makamata. Ikaw hinuon ang nakita ko nga gidunggab niya. Wa ka ba mahadlok nga mapatay sa Reyna? Kung makamata siya, haring burak. Ha?
ka ba di mahadlok? Nga matinuod ang nakita ko sa kuna-kuna. Klaro kayo nga gidunggab ka sa Rayna. Nasuko siya. O gipangitaan ka ni siya inyong anak. Wa na ko'y bahimo kung maogyo ka na ang kapalaran nga akong angkon. Nga mamatay ako sa mga kamot sa kuray na. Sige, paningkamutan ko nga makamata siya. Pero nakasiguro ko nga dili-dali. Makapaabot ko. Saan na fundaw? Langas mo kayo? Sige, magkutsig sampot. Uy, milingi siya. Uy, iyang gitangtang yung helmet. Si Ilmo mo na! Ang lipis mo na! Ilmo! Uy! Toto? Anong ibalik mo nung sulob yung helmet? Nakita na nung kunin mo. Sam kay? Ha? Pagsaba ha. Do, kabaw na ko. Ha? Kabaw na ko do. Nagtago kasi ilaw mo na yung helmet. Ay, saba lagi sa baasan ni mo. Uy, asam ka? Oy, Ritis! Manglo! Sam ni si Ilmo. Wala mati. Nadlog nga akong ipanabi. Da. Sagdan na ako siya ay. Kansin naman siya na ako. Kaya hawad na mas nikay din sa palasyo. Pwede na ako magsuroy-suroy. Bisa na sound. Sorry ay. Sarong mitsit. Ako ni. Si ako. La! Si ako ka lang nasa ibabaw sa lamisa. Luya ng flower base. Ako! Kumusta ka ako? Anong nagtago-tago ka niya? Diwindi ka po ka. Kumusta mo ka do? Nagplano nami. Nga mo ikyas karong gabi. Unsa? Maluoy ka. Tabangimi. Nga makalaban sa tulay. Unsa? Uy! Ako'y mamatayan na yung giyangyo ako. Lisura na ako eh. Pamatia una ang among plano. Nakakita ka ng pultahanan. Sa pagtuon mo ako, di kita. Klaro kayo nakita ko eh. Yung sa may sura na. Sa sud anak na ay mga uniforme sa sundalo ining palasyo. Nagsulob ka anak Nya. og imong abihan ang pultahan. Padulong sa tulay. Patabok sa pikas tampi. Unsa? Unya imong pirahon ang yawi. Aron mapaubos ang tulay og nakalabang mi. Sa? Tuto maluoy ka. Bati. Tabangimi. Kay nakabati kami nga kaming mga kawindi. Ilawog na sa buhaya o sa buntag. Kamutan na mga dwindi? Sibliha na ay kamutan na. Gagmay mo ilaw mo buhaya. Sultihan di ka ako. Di na may tabo. Kay misaan na ang hari. Tang nikay nga di na siya mapatay. Ganyan na lang. Misaan siya. Magkat ka na. Unsa? Karon pa lang kami nakadawat og mensahe nga ugma ilawog na kami sa mga buhaya. Unsa? Maluoy ka. Tabangi kami. Sinod na ko. Tinurga yung gisulti. Namakag lang ang hari. Lola, Ay, oy, ani kay, nakatog ng kuda. hain si Toto. Gawas man to, oy, magsusi ko na sa balibot. Mao ba? O niya, unsa man, imong nabuhi ang patay. Dili ko makabuhig patay, Lola, uy. Muga ni, lisura na. Pero, nahibaw ko nga makabati ra ang Rayna sa akong ipanulti. Ngano nakasiguro man ka? Tungod kay,
Nausaban ang kolor sa iyang naong sa dihang nakigsulti ko niya. Bahin siyang anak nga kaluha. Oh, mao ba? O kung mao ka niya, sige highisgot bahin siyang mga anak. Ha? Oh, masaging kang da? Ola, ganahan ka? Oo, ganahan kong mukaon og saging. Oh, imo na ni oh. Kamusta na nga kung gisugo kanimo, Elmo? Tuwa na ni kay ang saging nga may hilo. Uy, iya gidawat. Iya pagikaon. Iyarang gidawat oy, pero wa ko makakita nga iyang gikaon. May problema lang gamay. Unsa man ka na? Di man day ganahan og saging sinikay. Marang man ang iyang ganahan. Marang? Oh, marang. Uy, unsa man ang mananapa? Uy, dili na mananap. Prutas na. Mahurot sinikay og tulo ka marang sa usa ka kananan sa una. Pangita og marang andoy. Unsa? Sa maning dapitang gidadaan ni ako na ko eh. Hoy ako! Asa man ka? Ako! Oh, uy! Naarami ka diha. Maramong nga gini mo eh. Huwag ko magkabagantay nga. May kambyo na di ka na ko. Mo day nga, kalit lang nga, migaan akong kilid. Migaan na nun, mibugat akong likod eh. Uy, kumidya na itong ako. Ha, di nalagi kong mugra. Ay, lagkong tigba, sabi ko. Migo, ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!